Heyo, what's up everyone? My name is Brian and welcome back na po sa akong video, no? Hi guys! Happy Saturday sa inyong tanan, no? Happy araw. Yes, happy araw ng Davao Oriental. Karon na kami sa dagat kay maglangoy-langoy minindi kay init kayo. Kailangan ninyo og refreshment. Kailangan og papabugnaw. So, dagat among naisipan na Hindi ko adtuan. magpabugnaw, magpainit. Magpainit pero bugnaw man ang dagat. Pantera siya. Dala siya dre 50%. So lang na ako magpasalamat, no, kay na shout out ta sa kuan. Balita diri sa Davao Oriental local news. Dara tanawan ninyo. Oy, good morning kay Brian Bantigan. Yan, good morning kay Brian. Good morning, shout out din ha. I-follow ninyo po ang iyang page, no? Kababrian. Yan. So, ang Kababrian. Happy kay si Brian kay na shout out siya. Di pa kay ko noon na shout out ko. Pero nada to'y bayad. Walay. Salamat sa morning na bay og sa tanan na nagpaluyo ana na balita. Kung gusto mo magtanong mga balita na local news diri sa Davao Oriental, tanawan ninyo ang morning na bay. Thank you guys sa inyo handira Sir Rocky, Jeff J og sa tanan na handira. I love you guys inyo ha. So karon, no, gusto na akong i-share itong mga nahitabo na pod na mga activities sa akong kinabuhi last week. So Father's Day last week, no, Father's Day. So nang laag mi nga tumi sa Coronels. So wala ko kabalo kung unsaon paglitok atong na lugar. Na siya golf, na siya yung mga pwedeng magsakay, dagang kay mga classic na mga motor dito. Na aeroplano din. Oh, na airplane dito ana. Pwede ka magpa-picture nice kayo na yung mga pagkaon, na yung mga shake, kape, tanan. So tanawan ninyo, no, ang among pagsuroy dito. While maligo mi, tanawan ninyo. Let's go! Go, let's! Happy Father's Day pa. Thank you. Ikaw, Jeng. Happy Father's Day. Happy Father's Day pa. Happy Father's Day, James. Ikaw, mga message niyo sa mga... Father's Day pa. Oh, Jeng, dula na, Jeng. Dula ba? Ayun na, bilang kwadra ulog. Dula, tama video taga bibi. Ay, lupad. Ay, lupad. Speed. Diba? Welcome to my vlog. Welcome to Colonel's Coffee. Wala sa ta. Sige. pwede na dua kaayo niya. Oh, pwede na. Palayo ay ito ba? Palayo ay ito. Si Brian na bala. Oh, bala. Oh, sige, ako bala. Nakanood mo to, guys? Kadung ko ako, magkuhan libre sila. Kitag 60 naman daw. Boss, imuha lang jeep, boss. Kaya pila balit ni mo na, boss? I-collect na ako ni Kuan, 1 million. 1 million? Unsay nakamahalaan eh? Karaan mo gani siya. Oh, ang tag-iya ni sa una kay mga kuan ba mga karaabang mga sundalo dito sa Oh. Pilipinas. Sa US or sa Philippines? Sa Philippines, ihatag pa ni siya ni Kuan, Mark Arthur. Mark Arthur. Sama na si Mark Arthur. Pero ako, kanina siya si Arnold, Oh, Arnold. Rocky. Manny. oh, Yaw. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, Kagop na ka pa. pas de soleil, pas de soleil. Batay! Batay! Oh. Turoy nga to ba? Oh. Patay. Sama na eh. Medyo kabalubay mo. Kuhaan lang siya. Muligid lang ito ko. Sige. Wow!
sa karon ang hawd ron kay si EJ ug si Papa kusog kay sila Napay mga unal hawd ron. pa. Karon si Albert tama lang ang among skill level ni Albert mga pare-pareha lang gyud. Wag ka mo to 50 yard. Mas fun, oh. Si Raya, alam mag-goal po si Raya oh. Wow! Ang binamog sayon lang no, sayon lang siya tanawon kung kuan pero lisod jud day siya kung sa tinuod lang. So mag-practice. Of course. Dagan pa mig bula so let's go. Ilong ibibyo. Last. Ah sige. Sige daw. Wow! Sige, buna lang. Patudlo ka sa ko na dira na ko kutob. Wow! Hawd naman ka man. 1. Nakoy potential madato kay kabalo ko mo golf. Hello guys, so humana may kuan na golf pro na Humana guys, humana Grabe guys. singot na mo pati si ate. magsingot guys. So karon pahuway mi wala mi Pahuway mi, kapala. guys. Kapoy si Naya oh. Dire mi na golf mi ganina dire kapoy kayo so. Mangulit aguro mi ron mangulit na to te. No guys, mag-guard pa me, mag-sakay pa me. Sure ay. Oh, lagi! No, pag-mag-record Sakaw na mi. Bye. Hey guys, nakita na to ninyo no. Aling nga kahit to siya nindot kay kung mato mo nito, nice gyapon kaayo kung namin mga celebration na ginagmay. Pwede ra kaayo dito nice kaayo siya. Di ba guys siya mahal no, amin og mahal galing golf dito no. Barato ra dai itong isa ka box na mga bulas sa golf kay ko anday barato ra ta sintara tapos ang club nila katong ang bunal nimo tag 100 ang isa. Kung sawa na mo kung pila mga daghan ang buntong bulan na sa sinta mga 30 ka buok wala ko kabalo. Basta isa siya ka box. Then ang sunod karon na video ipakita na ako katong paggabi na ato City Hood sa mati ng laag mi ni Inday. Then nagpalit siya kape na iyang gidumtan kay walawon man mi mag-order no kay di mi na mag-order. So, dara guys, tanawan ni ninyo. Hi be. So, karon de ay kay City Hood. Sige. Sige mo. Dapat mag-anak ka ng cellphone na live flashlight. Ay, hi, Tess! Vlogger ka? Oh, vlog! Hi vlog! Welcome to my guys! My vlog! Ay, kita mo din rin ako. Mga pa umi. Mag-inom tara. Ikan may nag-training. Ha? Ikan may nag-training. Awak ang bungot. Mga upaw na sila guys. Ako na dili upaw. Ano sa may dugayan nato ron? Ha? Biya ko niya lulan niya. Asa ka ko ni mo si Lula? Ay ante din mo. Asa naman? Gibiyahan niya kaya na siya. Mag-inom lagi daw niya. Wala nagibiyahan niya ante niya. O, di ba mag-inom? Kabalikon ba? Kabay. Ha? Wala ko ni balik ron. Schoolboy?
mo na to mong video no, please like and subscribe, follow sa Kababrayan na page sa Facebook o YouTube. O thank you kaya sa nagsuporta sa ako o nag-share to mga last. Daghan kay ko nagpasalamat ko, nag-isa-isa ko comment sa inyo. Dako kayong pagpasalamat na ako sa inyo kay nagsuporta mo sa akong vlog. O gulay sa wantog padayon tano hantod sa hantod. Di ba be? Yes. So mo na to guys no. Bye-bye. Bye bye. We love you and see you next vlog.